Ang uban nag-isip sa pagkuha sa usa ka bag sa basura gikan sa basurahan nga usa lang ka minuto nga buluhaton. Para nako, halos imposible kini nga buluhaton. Kabahin ko sa populasyon sa mga tawo nga adunay mga kakulangan sa estado sa Israel nga nag-atubang matag-adlaw sa usa ka pisikal ug mental nga kondisyon nga nagpalisod sa mga yano nga buluhaton. Pagbangon, pag-organisar ug usahay bisan sa pagbuhat sa labing sukaranan nga mga butang sa balay. Usa ka buluhaton nga akong gilisdan mao ang pagkuha sa basura gikan sa akong apartment. Gisulayan nako ang pagkontak sa lain-laing mga ahensya, mga opisina sa gobyerno, mga organisasyon ug mga non-profit. Apan sa tinuod nakita nako ang akong kaugalingon nga gipadala balik-balik, nga walay tinuod nga solusyon. Samtang ang kinabuhi nagpadayon ug ang kalisod nagpabilin. Nagpuyo lang ako sa usa ka pensyon sa disability, mao nga wala ako'y kapilian nga magbayad usa ka pribadong kumpanya aron matabangan ako sa ingon nga mga sukaranan nga butang. Kini nga video wala gituyo aron mo reklamo. Apan aron maghatag kahayag sa usa ka realidad. Usa ka realidad diin ang mga tawo nga adunay mga kakulangan na ginusara nga nag-atubang sa adlaw-adlaw nga mga kalisod nga walay na matikdan sa uban. Tingali ang solusyon anaa sa komunidad. Basin sa usa ka gamay nga proyekto sa voluntaryo, basin uban ang mas dakong kahibalo. Kung adunay nakaila og solusyon, inisyatibo, o bisan usa ka maayong silingan nga andam mo tabang, ganahan kong makadungog. Usahay ang dakong kausaban magsugod sa gamay nga tabang.